Mas nahimong sadya ang unang adlaw sa kasaulugan sa 12 Bulawan Festival ug 21st founding anniversary sa probinsya sa Compostela Valley Province sa pagigduyog sa inyong Kapuso artist. Nakatutok si R. Jill, relator. Tataw ang kalipay sa mga taga-Conval nga nisaksi sa Kapuso Fiesta, aging pagigduyog sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Bulawan Festival ug founding anniversary sa Conval nga gisugdan ang selebrasyon Domingo sa buntag. Wala igsapayan sa mga Convaleños ang kakapoy sa early morning grind sa fun run ug zumba, aron lang atangan ang performance sa atong Kapuso artists. Gisugdan ang Kapuso Fiesta sa kalingawan, padula ug papremyo. Mas nahimong lingaw ang show sa pag-host sa Kapuso comedian nga si Tetay. Hugyaw ang tanan diha nag-perform na ang Kapuso Hang ug host sa unang hirit nga si Juancho Trivino. Gipakilig sab ni Kapuso actor o Hiram na Anak lead star Dion Ignacio ang crowd sa iyang pagkanta. Wala sa palupig ang love team Dion na si Yasmien Kurdi. Nagpasalamat ang Kapuso Stars sa makanunayong suporta sa Convaleños kanila. Siyempre kasi first time ko dito. It's a really beautiful place. Kaya excited na ako ma-meet yung mga taga Compostela Valley at makapag-perform for them. Siyempre po, masaya po kami at sinuportahan kami ng mga kababayan namin at mga tao dito sa Compostela Valley at dito sa Davao. Papasalamat po kami sa GMA Regional TV sa pag-invite po sa amin dito. Dahil malaking tulong to para ma-promote ang lahat ng GMA shows. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si R. Jill, relator para sa 1 Mindanao.